gunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, gunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayang, umulang adlaw. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa sa kanyo. Niining unang Biyernes sa buwan sa Hulyo, atong himuon na usab ang atong debosyon ngadto sa Sacred Heart of Jesus. Gipahinumduman ta matag Biyernes nga ang atong kasing-kasing ug ang atong mga buhat mahaom unta sa kasing-kasing o mga buhat sa atong manunubos ug sa mahal nga Birhen Maria. Mo nang doon na pud tay vigil unya ang gabi sa Alliance of Two Hearts. Ug niini karong adlaw atong espesyal nga pag-ampo alang sa birthday sa ato dinhing usas mga ligong haligi sa atong parokya, si Sister Ilay Serila Mantuhak, kuyog sad sa iyang pinalanggang bana nga usas sa ato mga aktibo kayo nga mualaga dinis atong parokya, Brad Paul Mantuhak. So happy birthday ninyo Sister Ilay. Naot paunta nga daghan ang katuigan nga ila pang o iya pang madawat kay usa sa mga modelo kini Sister Ilay sa pag-alagad sa atong pastoral council, sa atong lectors o sa tibuok yun nato dinhing kalihukan sa atong parokya. Niya iampo nato ang atong mga benefactors and donors, siging palit sa atong mga slots nga unta hatagan sila usab sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na ang malipayon o balaan nga mga kasing-kasing. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma, aron kun mahisama na kami kaniya, angay kami makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Namatay si Sara sa usa ka gatos o kawhaag pito ang iyang panuigon. Didto siya namatay sa Hebron sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit, diin gihaya ang iyang asawa o giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi,
Baligyai ako giyuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sarah sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang nakaayo si Abraham niining panahona ug gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang 12 tigulang niyang sulugoon nga mo'y iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasod o pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac dito sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon, kung ang babae dili mo uban kanako nganhi niining yutaa, paatuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham, ayaw gayud paadtua dito ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan o gikan sa yuta sa akong mga paryente ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron dito makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babae dili gustong mukuyog kanimo, mangkalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtua dito ang akong anak. Nining higayuna si Isaac nga dito magpuyo sa yuta sa Negev, nahiadto sa kamingawan sa Berlahai-roy. Usa ni anak kahapon, misuroy siya sa kaumahan, ug nakakita siyag mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac, ug nanaog siya sa iyang kamelyo, ug nangutana sa sulugoon, kinsa man ka ng anaa sa uma nga nagpadulong ka nato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo o gitabunan niya ang iyang naong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sarah nga iyang inahan ug si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca ug si Rebecca mao'y nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamanghanang mga buhat sa Ginoo, o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo.
sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, O Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya-dya sa kalipay sa imong lungsod, ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Unya mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga way sakit wa magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako moanhi aron pag tawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, iya dining giisip ang iyang kaugalingon nga usa siya ka doktor. Niya ang iyang gianhi mao ang mga masakiton. Niya ang masakiton nga iyang gipasabot mao ang mga makasasala. Lingiay mong tupad ing na masakiton ka, na pilay imong sakit karon. Pila kabuk imong sakit.
Kay naay uban nato si gitag patambal doktor din his kalibutan, inom ana mga tambal, medical, mga supplement, mga vitamins, exercise og maayo aron kuno way sakit. Pero sa mata des Ginoo masakiton di ay ngano man daghag sala. No na kanang sala sakiton gid na. Aw ang makasasala masakiton gid na. Unsaon man pag-ayo sa masakiton, matud pa ni Kristo, iya gyong kuyugan. Mo nang si Mateo nga gi-considered nga masakiton kay tax collector, ang iya sang mga amigo, mga masakiton sad kay mga makasasala, gisalikway na gani sa mga leader sa simbahan atong panahon na gikuyugan ni Hesus, mikaon siya kuyog kanila. Nga nireklamo ang mga kwan, reklamo ang kaning mga tao. Iya dayong giingnan. Kamong mga maiglawas, wa mo magkinahanglag doktor, ang mga masakiton ra. Niya, sa may pasabot ana, nga kita di ay gustong mosunod sa Ginoo, kinahanglan mo kuyog kita sa mga masakiton aron matambalan sila. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan kay mukuyog sa mga tulisan ta sa kamot. Patay mo diya. Sige, ato lang ipaubos-ubos og jutay kinsay gusto ninyong magpapuyo og kawatan ta sa kamot. Wa gyapon. Ato lang paubos-ubusan ang gigmayo. Kinsa ninyo ganahan magsigig kuyog-kuyog anang mga bakakon ta sa kamot. Nga bang ilad-ilaron ra ka? Wa gyud. Unsa man day mo? Masakiton. Pulos masakiton di asa ko nimba karon. Sige na lang, kinsa ninyo ganahan makig amigo, amiga lang gyapon anang di gyud mo bayad og utang ta sa kamot. Kanang bakakon kay ba magihimo day mga pasangil. Wa gyud. Nabihan ninyo, no? Unsam da inyong gianhi dinhi? Na si Abraham gihulagway nga tigulang na kaayo, gani si Sarah namatay na 137. Pilang to edad ato niya, 127 years old namatay niya si Abraham, maguwang man niya og 7 ka tuig, so mga 134 na sadto siya. Nya iyang gipakuha ang iyang sulugoon og asawhonon sa iyang anak, bugtong anak nga si Isaac didto sa mga kaliwat niya. Katong iyang gigikanan dili didto sa Kanaan kay mga foreigners man tong naas Kanaan sa iyang kinabuhi. Aw siya ay foreigner didto. Nya di siya gusto nga ang kaliwat adtong mga tawhana nga dili niya kadugo maoy maasawa sa iyang anak. Ang pasabot ani nga kinahanglan ang iyang anak si Isaac kinsa mahimong amahan sa mga umaabot nga katawhan sa Dios, kinahanglan nagsubay sa kinaiyang Diosnon kay destined for kuan man so sila channels of salvation. Kinahanglan Diosnon ang mga tao nga gustong muluwas sa iyang isig katao. Dili mahimo nga ang muluwas sa usa ka makasasala usa ka tawo nga dili kailag Ginoo. Kana bang mga tao nga mga ambisyon nga ninduto nila ang kalibutan, pinaagig kwarta, pinaagig siyensya, pinaagi og gahom, pinaagi og influence or kaning gitawag natog mga kasikat diha sa katilingban, di na makaluwas. Mao na kamo mga ginikanan ang inyong mga anak aron maluwas inyo yung paeskwelahon, di ba? Mao man ginano.
Karon daghan kay mga graduation. Nya kay ni graduate na nag grade 10, ni graduate na nag grade 12, ni graduate na og college. Luwas na din na. Ha? Di gyapon siguro. Tungod kay nakatrabaho na manager na og usa ka dako kay kompanya, 14 dagko ag sweldo, kapalit dayog house and lot, sakyanan pa imo nindot kaayo. Luwas na. Ha? Ano di mamumtuo? Ing na luwas na. Unsa may timaan sa tao nga luwas na? Unsa may? Di na mabalaka. Luwas na gud. Kadaghan di ang mga dagko kay balay pero mabalakon kayo. Ambot ka ni Sister Ilay, di na ba kami mabalakon? Dako-dako sa na ilang balay. Kada bang relax na kay gawa, wala na kay hahanapin pa. Anya, kinsa ninyo dinhi ang wa na joy kabalakas kinabuhi ta sa kamot. Ang uban na ni isa gawaw-uwaw pa. Nga naman, makakman. Wa ka mabalaka para sa imong anak, wa ka mabalaka para sa imong bana. Tingali sa imong kinabuhi, imong personal, okay na nimo mamatay, pero atong hisgutan, imong anak ron, mabangga ang gisakyan. Di ka mabalaka. O imong anak nga babae, agian, nag-drug addict, ripo na, tuliso na, patyon pa ginawa ka mabalaka. Maanamti, no. Si Maria, kay ang kasing-kasing niya, wa may sala, wa siya'y kabalaka, nga ang iyang anak, gilutos, gidaog-daog. Si Jesus pod, kay ang iyang kasing-kasing, wa may sala, wa sad siya mabalaka, nga gibahara na siyang patyon, sige ng pangitag paagi ang mga leaders, unsaon gid siya pagpatay, wa siya nabalaka. Ang mga apostoles pod nga nisunod ni Jesus, wa sad mabalaka nga sila isunod sa patay. Gilingay mong tupad na okay na kag patyon. Sige. Awa. Haron mawa inyong kabalaka unsa may buhaton. Unsa may unang buhaton aron mawa ang kabalaka. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Count your blessings. Ayaw pagsigig pangandoy anang wa padiha nimo kay maghatag na nimo kabalaka. Count your blessings. Nya pasalamati ang Ginoo. Salamat Lord, buhi pa ning akong bana. Salamat Lord, nakauli pa ning akong anak gikan ni suyop. Salamat Lord, buhi pa ning akong anak bisag nahagbong sa iyang pag-eskwela. Salamat. Di ba? Nya i-prioritize ang mga butang nga imong angayng pasalamatan. Sugdag yung pasalamat sa gasas kinabuhi. Sige, lingi ay mong tupad, practice na salamat, buhi pa ka. Pasalamati, oy. Hindi ka mabalaka. Nga ang ang sunod, unsa may sunod buhaton, ipaambit ang imong gipasalamatan. Desire to share everything good you receive. Ayaw pagdinaw, kay kanang pagdinaw mo ginay maghatag og kabalaka. Pero naa kay desire to share, mawagid ang imong kabalaka, nang litan imong bana, daangat to sa silingan, adto na dito mag-standby, adto na matog, ningon sa ka, I share. Di ba? I share. Nya mabalaka day ka. Imong asawa, gidani pare, mga 3 ka buwan, unsa may isultis bana, I share. Di ba? Imong anak, gidas mga barkada. Unsa may isulti? I share. Niya kay
ang imong mga butang gikawat mas inyong silingan nga manuyupay kayo, gilungkab man inyong balay, hurot man imong tanang kwartag alahas, igabot nimo wa naman dihay mga butang. Unsa may mo isulti? Ay share gyapon. So isipon nimo ang tanan nga ni share ka kay mga maayo man to mga butanga. Ug maunay gibuhat ni Maria ang iyang anak, iyang gi-share din hinato aron patyon alang sa kaluwasan. Mawagin ang kabalaka dato anak. Ug mauna ang hinungdan nga daghan sang ni share nato dinhi sa ilang mga ginagmayng paagis pag-share ba. Dili pa tingali kayo ni lawom pero nindot na ni nga sharing kaning pagpamalit og slots. Sige lingi ay mo tupad ing napila na share nimo. As of yesterday, ang atong halin sa atong SBF DAG, salamat sa mga liwat sa Ginoo, ning abot na og 31,484 ka slots. Pakpak. Kayo. Yeah, 44,516 na lang ang nahibilin nga slots. Share gyapon mo maayo ani aron mawa ng inyong kabalakan. Nya sa ato sang 19 slot challenge sige pa man daig panod. So niabot na og 223 ka 19 slot challenge ang atong nadawat. Pakpak. Believe ba ginako ninyo? 1660 raman tatoy akong gihunahuna. Niabot naman og 223. Kaning nipalit ani siguro gyud kung ni minus ug napa may kabalaka mag-anam gyud ka minus. Nang daghan mo share na to diri kanang sige palit og slots ni relax gyud kuno ang ilang kinabuhi. Ambot lang kamo diha og na experience ba na ninyo? Man sad mo ipalit-palit uban ninyo diha. Og gusto mo ma-relax gyud sige palit. Hangtod gud ang kamatayon dili na makaparatol. Naka-share naman ko nyo dinhi kapila nga naay ni palit nato nga cancer free humaniag palit na balik ang cancer na stage 4 palit lang yapon siya slot kay wa na gyud siya mahadlok mamatay hangtod gyud namatay ana kanindot ana nasay uban nga masakiton pagpalit nila slot nawa ang sakit karon sige palit kay wa na sila sakit. So lain-lain lang paagis Ginoo pero ang una gyung kwaos Ginoo kana gyung kabalaka. Mauna ang kasagarang mga sakit karos mga tao, worries, fears, no? Hadlok, may uban hadlok gani nga matiguang ambot nang nag-birthday karon wa ba na mahadlok matiguang, no? Nabang musing lolo kaguwang na nako, lolo kaguwang na nako. May untag wa mahadlok. Abang relax ka ba? Nya malipayon kang mudawat nga increase na kong edad. Ana. Uban gani di mo tugan og unsang tuiga na tao ang itugan ra pizza ra ano sa na tao no sa man kana tao November 24 unsang yira secret ang buangon kayo mahadlok hasta sa pagtugan sa edad sobra na kay nang sakita kanang imong sakit ana masobra na kayo una ayohon gani nato paggamit ang mga butang nga gihatag sa Ginoo magsigi tag pasalamat nya magsigi tag paambit. The more nga mo paambit the more sad tagaas Ginoo, the more sad nga magsigi tag pasalamat. Ug tungod anang pagpasalamat mahimo dayon tang mga liwat sa Ginoo, mga doctors nga bakaayo sa mga masakiton. Kanang mga tao karon nga murag hapit wa nay paglaom mabuhi pagbalik ang ilang paglaom. Nabitang na magpa-counseling nako tungod kay lisod na kuno kayo ilang kahimtang nya ako sang paambitan sa akong naagian nga ginagmayng kalisod usahay makaingon sa sila labaw pa man din ang imo sa ako pader relax raman ka ay mga seminarista gani nga moingon pader mo undang sa ako sa seminaryo nasa mga pari sabatikal sa ko padre kay akong ginikanan masakiton akong alagaran nako pagsud na kog seminaryo akong papa
half body paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner. Ana, inigsulti lang na ako, ala, unya pa der, nahimo to nimo nako, pagsuod nako, patay dahil papa. O di okay na. Kuhaan da yun. Ano yun? Nya, nga naman dahil, kay namatay sa papa na impierno. Sa inyong paminaw, ambot lang. Basta para nako, nalangit yun. Kay nagpakita man siya nako sa damgo, o dito naman siya sa langit nako nakitaan. Gadanag namang iyang naong. Damgo ranoon to, pero mura mo sa tinuod. Gahuwat na lang kung kanus ako mamatay, ug tuwa pagyus papa dito. Kay bisag maimpierno pa ko, kakita mangyapon kog tuwa bas papa. Nyas mama sad, namatay sa mama. 7 years after ko na ordain pagkapari. O nipakita sa mama nako sa damgo nga tuwa sad siya sa langit. Abot sa kag tinuod ba, pero nawa mga akong mga kaning kaguol o guban pa, murag gihupay ba. Ini kamatay nako, hibawan gina nako tuwa bas langit. Ngayon saan ako pagsiguro sad nga malangit sa ko. Simple kayo, wag tangon ang kabalaka, magpasalamat sa Ginoo, unya magsigig share. Kani dining atong parokya, masig makapalangit ni nako. Sabi niyang tanaw. Ganahan mo kuyog sa langit? Share, no? Share. Palit mo slat. Niya, sige yung share. Hangtod ta mga matay. Ikamatay na to, kita tas langit. Ang Ginoo na say magsigig share ngan hinato sa tanang mga bahandi o kalipay dito sa langit. Ug mao kana unta ang maglihok sa atong mga kasing-kasing. Kana nga maong pangandoy nga makasud gyud kog langit, kanang pangandoy nga makapaambit gid unta ko sa akong isig katao. Kung mauna nay maguna, wag tang tanang problema maayo ta sa atong mga sakit, labi na ang sakit nga espirituhanon. Manindog ta mga masakiton kaniadto. Atong ipadayag ang atong pangamuyo. Mga igsoon, mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala o aron pagtanyag o kaluwasan. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Dios nung mananambal, ayuha kami. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga ang mga huyang o mga makasasala, makaangkon o kaayuhan diha sa balay nga gitawag og simbahan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, magmatinud-anon diha sa ilang pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga dinhi ni Eucharistikanhong halad, makasinati kita sa maalimahong kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga tagdo nato ang uban, ang kaluoy ug pagsabot, sila nga nagpuyo og masalaypong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumut, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung mananambal, ayuha kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo.
Diyos nung mananambal, ayuha kami. Amahan nga maluluyon og mahigugmaon, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa pagtuo ug gugma ni Abraham ug sa mahal nga Birhen Maria, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalan ko karon, Ginoo. Naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalan ko karon, apan kinasingkasing. Tawatan, kining akong gihalat, Ginoo. Mga bugaw, abot sa'yo kang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalat ko karon, apan kinasingkasing. Kanimo gihalat ko karon, Ginoo. Naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalat ko karon, apan kinasingkasing. Jutay lang kini gihalat ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa paglay ug paghimayas sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan, tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili ikag-aso imong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa cross sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagday kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kad-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong ginharian.
kasalanan mo. Bugdili mo kami, itugyan sa pagsulay. Inulualuwasa kami sa nalutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay inuman ang ingharian, ang gahugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo Niya ako amay ang kalawat kanyo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa buwanan kapung magkapundok, nahilusa sa paghigugma, kagabuhat ka mo sa akong isugo, ug ako kaninyo makigugan. Ug ako kaninyo makigugan.
Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, og maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kasing-kasing. Niya mahitabo ra ni siya kung kanunay gitang mapasalamaton ug mopaambit sa tanan nga Dios nung mga grasya nga atong nadawat. So salamat sa mipaambit nato sa mga grasya, labi nas namalit og mga SBF dag nga slots nato para sa pagtukod padayon sa atong kumbinto na natay halin nga 31,484 ana apay available nga 44,516 slots. Atong pakpakan pag-usab ang namalit niini. Niya basig karon gitingan ining Domingo ang katapusan natong pag-report sa atong 19 slot challenge kay apa may ni apas og panghatag. So 223 slot 19 slot challenge na ang atong nadawat. Pakpakan sa natong usab. Salamat. So karong gabi ana atay Alliance of Two Hearts nga vigil. Akong gihangyo ang mga mandated organizations, mga ministries and commissions na unta magpadala gyud inyong mga representatives para moapil niining reparation prayer para kaning kalinaw, kahusay ug conversion of sinners sa tibuok kalibutan. Kuyog ni Mama Mary ug ni Jesus. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga